luya man akong lawas. Lami man inom og mga limnon nga kuan kahubog. Okay ba? Nya, nay kwarta niya. Petag Ridwan ba? Ridwan. Amhala pa rin mong ingon ni Ridwine. Uy, bato-bato rin mong hununaan. Ito masyul, purpes. Limnon na kuan ba? Natuhon. So man eh. Pareham tawi kwarta ni. Uy, kwarta. Siyempre, matang ba? Ito kasi pabadyo kasi nato kwarta. Ang butagi ato. Murumag. Hindi ko na matutungapin. Kasi mo. Buntag. Anawa, parang palibak padungan diri oh. Ah, kailan. May niyo. Kaswito na yung gasa dapit ang mga ilimnon dali. From sa inom tagtuba ron ba? Ita gradas niyo. Ita lagi may. Kuan lagi. Nunong ba? Uhaw kayo. Ano ka nasisira, ulo? Ridwan ba Ridwan? Ay, kita. Moro ni problema ninyo. Lambi kay inom Ridwan gani. Luya bang lawas ba? Way kusog. Lagi po. Ikaw, Bidison. Okay na problema na to no. Asa mataan mo ka? Kuha mo? Kung naman nagpasanggi ko sila dito. Sige. Damo ko ibang konggi. Nanggot ba ako no katong wa ta magkakitaig mga isa ka semana. Hindi totoo yan. Wala nang hinlo ko dito. Uy, dagan ng dawat ron. Oh, dawat ko mga isa galon. Sama, tulog ko. Namu sa'yo pa, uy. Init ba? Nami itungab rin ba? Ay, doon na to kay. Okay, gihidlaw mo juga mo Ridwan. Ah, nami ay ito. Ito mo kasi. Inom mo kay ko no. Ah. Lami juga inom. Ato yun mong kwan. Na. Ah, Tama gi pananggot ron kay. Palit ako ng kape. oh. Ayo. Trabaho ani. Maayo. Wala. Wa baka si boy tito ko na. Antag mahuman ko sa pananggot kay aron. Kita masakpan ani mo ta ni. Manawat. Tumba ani siya. Tingala na ni. Sirahan ko kupor. Maayo wala pa antag iya ron kay. Tinakanan to ba dito ron ba? Dugaya, papadyo. Eh, asa mo ito? Katulog una dito sa kalubinhan niya. Sila miya na iinom. Bahal ba? Pasun do dito. Ikaw. Ho na kayo. Ah, pasunod ta kay. Lamig na kay ikuan ba? Nahanap bitaw. Ajo, to. Ano? Kupupo man lagi. Kupo na diya. Ay, hindi. Yam kana tuba ka kun kupupo man na. Ang siya man na siya, no? At dulo ta. Ta, bro, malibang ko na, wala. Wala libang tra. Oh, Sao mo kung pagdiskarte ani ron. Ajo. Ajo ka dia. Kupupo mga dia nga asa matuba na to. ano ito ba? Sabay ko popo ka. Ay, sa. Wow na kayo. Kada ka niyo. Oh, may kin... Ay na. Ya, Nga, nagupupo mo mangga. Libangon to gani ko no. Mao nang libang ko daan kay bago mo saka dito. Magpabot lang miti supos. Oh, ay ka problema. Kay ka. Inom lagi taron. Pabot lang ba? Stop! Sabi ko rest. Ya, yang papadyo, no? Hindi ko na siya kainom, bakit namin sa butan. Ang nawon, usap lang nawon, parang nagsugong. Tapis baka na yung tuba no? Hindi siya timplado ba ka ni? Kasi 60-40. Uy, nangaling na. 60% na tubig ba? Pero tilawan, no? Hindi maabot na. Ang nawon.
Inog bitan. Inog yung nagtumba. Inawat ba? Kita gini magkugi ta. Kaya makainom yung nagtumba ba? Kita pagkapunuan eh. Karon. Pikas na po. Dilaway ang Uy. ang Okay na ni? Sinabutan ko. Masala na ni? wala pa sala na kay Lami juga na. ako pa matakauli sa balay. Dilaway akong say kalami anak kong tuba. O kung kaingon ba yun mo tikas na. Kami sa mutisyo eh. Yun, lami. Sige. Silang. Lami ana. Ako'y mananggot nga. Bahong bungon? Hindi totoo yan. Bahong binangay ba? May ayun. May ki. Di ang tuba yun tuba. Ya, moro na. Di mo. Lain. Daghan pa kong sanggutan. Mga pulo ni ka. Ayaw, di ma. Punuan na akong gisanggutan. Luwa na tala. Di ang gwapo anin. Kitan tulo masaka siguro. Siguro madali ta ba kay dugay kita baka. ka. Ako na lang paabot sa ubos. Andi, aron madali gyud ta. Ako na lang isa ka. Ha? Ako na lang. Bilin lang ni kay. Di pong isa ka. Adi ba sa kada ay? Ba? Ano man di ka saka nga may magway tiil. Kami si Samad. Masama. Ulo. Ay. Gamo lang ta. Kumuduha. Kanay mo. Sini. Kanay mo kay katoko Sige. Na ikaw lang mo ay mag-assistant og daan ni. ako yung Ikaw tigdawat. dala ni Kaya aron madali ta. Na madugay ta ni og. Ako rin mo saka. Ulay saka ha. Bala ko ano ulay. Ulay ka nang abis-abis. Ako rin mo abis yung hapon. Sige. Hindi ako paabot. Tarong nga lang ko an. Anong nga dili magkuha ng bungol ba? Matandong. Ha? Dili ko pagkikas oh. Binasa ko na. Madali ba? Terus ya? Ha? Tay. Antag iya. Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. Patay si Boy Matik aniron. Sakpan ang aniron. Huh, atunan man gyud na. Sayo pa man kayo mo. Sabi nang ko ang naungo ko lari. Ako ang duulo dobi. Bantay ka lang. Boy Matik. Natagiya ba? Naog na diya. Sakpan gyud karon. Hoy! Kisa na lang ko sa sagutan nga. Uy. Saan ni? Bantay ka lang. Bukdong ta ka. Saan ni? Di ka papajood eh. Ayaw, di ma. Gago ni. Tatawa mapriso tayo tuba yung dan. Gago! Uy, lukisoy. Unang na natin niya. Damay, di ka papajood eh. Isudang sanggutan kay naani tigpanang ko rin. Bukdong na ako sa hilabi. Inom balang sakpan. Asa, sige. Ayaw, di ma. Bulak na ako gyaro. Matay kamay yung bulag yan. Dahil na sitan eh. Kung ito ko konbit. Uy, si! Kung na makatungab niya. Patan mo mo. Doon ang tatamag ko. Una-una man ka. Tama kayo. Ako naman eh. Nga ganina. Di man ito yung sanggutan di ay. Kita pa na ko dito na ho sa bangagaw. Nagukran na nung tagpang ano. Wala na bilin siya. Tuba. Ang tanagsikog dagan, inom ako kay uhaw kayo. Uy, mate. Ha? Ito na yung good na di ka di eh. Siyempre. Nice. Ang asa mo itong. Nabalag tayo tindahan ta. Balik na tinan. Pakita ko ng papadyo. Wala na ito pa joke eh. Kasana ginaw. Kumusta ka itong duha, no? O baka tumabti sa pag-iya? Angas. Ako sa tambay sa kulo.
Abuto na ko sila diya. Alas papa. Alas papa ni mo. Kapit pa tayo disgrasya niya kanong pertin lamiyas na tabako niya. Ilan pa tanga, iyahan ang tuba. Pag ano doon, tidak ka naman, hindi Sa tuto ba? Pita ng prison eh. Hey! Ito kaya niyo. Hay di mo ha. Kapit tayo na disgrasya noon. Kapit kay Mina. Naman. Anak ka imuha tong tuba. Di man lagi imuha di ay. Bukod, bising gutas. Kita ba ingaw nga di ako nga kuha man ang punuan. Nagbibiro lang ako. Babayar lagi. Gungkod mas tagiya gani. Tani, Tag-iyalain di diya. gilap. Bahala, hindi mo, basta Di ka. ay. Nakadala tutuba. Gago! Bahala, dili mo. Bahala, ito na yan. Muro gina. Tuba ang reyna. Kapit tong disgrasya bakay anas pa iya daw. Dahil bagong kalot ito bomba, kapita ka nahulog ito. Kalakot ang gamay. Ano sa man? Plano mo. Ato isalbis ato to itagak sa pa. Ito. Ya, bago din. Bugar-bugtis ka kumo na ba? Na. Ito, Peter ko na. Ako bunit. Hinay lang ang likirin. Sige. Tayo naglain magplano duha. Suko siguro ni nga nakasaktan sa pananggot. Yay. Pre! Mo! Nini sa kugulay kay maos ako! Asa mo ka? Ay, siba! Uy, ay, siba! Uy! Ito mo! Uy! Haluan! Punti!